Yo, hello guys. Ani kami karon sa public plaza kundi kuyog na ko mga gasion, mga lamigon. Nakat na mo guys. So guys, kilibrahan daw mig soft drink. Dato. Coke. Pagkabati og Coke. Atake na. So guys, kuyog na karon yung pinalanggang kulot. Idol. Guys, kapungkol. So guys, mga baga kayo sila now. Sila raman. Hulat-hulat ni guys, mapalitan ni Coke. Okay. So siya guys. Nah, chicks to ni Daniel ha? Kana do ha? Kana do ha? Chicks to. Double purpose, pwede bunal, pwede ilampos. Ang mga kabalan. So guys, namin direct karon kay Libre Mini DGO. Wala ka lamisa ko. Palitan mini DGO so pagao. Salamat mi kayo sa yaha. Mapordoy gud si DGO na to aning ubrahan eh. Kailangan mag-lechon? Tulog guro. So guys, nandun na kayo din ng plaza guys. Usa lang kapan para mag-ilog ta? Ano? Oo. Usa lang kapan para mag-ilog ta? Usa lang kapan para mag-ilog ta ba? Tulog ka. Isa may palitan. Nyen, kinabit ako kay Uyab. Kay Uyab? Guwapo po. Hindi, pan. Ano pan? So guys, may namig Coke. Namig yung Coke. Kasi tigbit. Ay, lagmig yung tinong dilba, mga singer. Taliksik na po dito sa Escalante guys. Wala pa kanina human. Taliksik na sa idol ng bayan, Jan Torco. Pamahaw po. Asa din ang bugod? Grabe, dako may kayo pasalamat ni DJ Oms. Pamahaw pa na yun pero grabe, dako na may kayo pasalamat. Napordoy ka na mo. Ilan, tanan mga DJs at rangka. Dako na may kayo nyo, pasalamat. Announce mga kabalan. Announce kabalan na ito. Announce kabalan. Guys, kabalan. Naka-play na yan? Play na? Magbiyan na ito. Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Christian. Lord, thank you so much. Napusog kita ko. Sakto na yung baso. So guys, nindot na yung plaza. So na nindot to, karon mas nindot pagyud kayo guys. So guys, ulan sa tubuso. Cristo Kumawas, Arnoldo Gabon. Di ka masakain karon pole? Mo sa hapit pagkakasada. So guys, lami sa kuko ka mois. Darang ang mga sponsor ana oh. Mga sponsor na mo ana. Migo lami ko, migo. Injay palit dito, Daniel. Kaingon gibiya siya unya dik na chicks. So guys, natawan yung bagong Views Plaza guys. Fountain. Right. Taduhi. Nanay ko po ganina daw. Nanay ko daw. Kaya pa man Chinese New Year. Wala may. Ako'y paalala, bawat sa'y pagpala. Yay, katabi ngayong Pasko. Ang message ko'y thank you ang gabi.
masilong. Samot, kin magtakay ka na kay. Bugnaw kayong kok. So guys, masilong ni. Naong ang naong. Dawag sila. Okay, kontra. So guys, namin di karon kay ilibrahan mi ni DJ Oms og litro pag yun. Exit sa plaza guys. Hi ma'am. Lingi sab ma'am. Ma'am lingi sab. Ma'am lingi sab ma'am. Lingi asap taon ko. So guys, guwapa kayo na maligya dito guys. Punta di makakita ang bana eh. Bakang. Hi. Hindi po, hi vlog. Welcome to my vlog. Guys, na vlog. Awag ito. Ma'am. Ma'am. Pag tumingin ka, akin ka. Tingi ma'am. So guys, namahaw kami karon dito eh. Bali mo na. Ha. Kalamisa ko. Anong taligsik? Mga gani. Guys, nanawang ko. Gamoys-moys guys. Pagkadaghay chicks kang kadaghay pa. Ampan. Asan pan? Tara. Let's go! Let's go! Thank you.